Doon ay mga question nga mulambigit na mga higala sa pag-invoke sa executive privilege mo pa ng panahon nga mo invoke sila. Pero kaning ilang pag-invoke lahi man ay kadi man sa mutunga, ha? Ang pangutan ng dako, ang mga executive secretaries, alter egos presidente maura may maka-invoke ngano nga wa man mo mutunga og apel si General Torre. Ayay ka, wa na bay labot sa executive privilege General Torre. Nganong wa man maapel si General Torre og nganong ni apel man siya wa mutunga. Unya unsa may buhaton aning Amy Marcos, ha? Kini ni ang mga generals karon nga dili maka-invoke og executive privilege. Unsaon man ni, ha? Unsa mo wa may planong ipa-contempt diha? Ay karon na ba mahigala ang mga vloggers ko imbitaron o di mo to nga contempt. O niya unsa man ni kini ni ang gipangimbitar ni Aimee o di mo to nga way contempt. Ato ni tagag pagtagad lumutaga sa banuban usab ning atong tulumanon og inyong tulumanon. Straight to the